Karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sigilanon. Ako, mao ikaw. Sir Jericho, may tuyo ka? Ayaw pag ato sa kantin karong paniudo ha. Ato tas gawas maniudo. Unsa? Bungol ka? Untop alas 11:30 sa udto, tuwa na ka sa auto. Pero sir, Oh. Hala, usaw manin ako. Nangimbita na ba si Rudy pa ni Uto? Pero, dali na ba sa pabaliban sa Sir Jericho? Nganong adto masabi man ni Uto sa gawas? Sa mga kinakaon ining tawana? Ay, sawi, saoy man ako iniron. Ako ba kang tawagan si Rudy, no? Kaya kung kumaya ini. Pero nga nung karoon masabnis magkipangaon sa Sir Jericho, eh. Ato pagyod sa gawas. Muna naman noon ko niya og personal secretary nga guyod-guyuro niya bisan asa. Samantha. Hello, Samantha? Rudy, kuan. No, nawag man ka. Ason siya pa man ang itong sabot, di ba? Kuan mang good. Kanang, May problema ba? oh, Di ka ganahan nga makigdungan ako pa niyo to? no, dili na mo. Kuan lang, may meeting si Sir Jericho. O kinahanglan nga makatambong ko. Mao ba? Okay lang. Sige. Sa sunay gayon na lang. Ugma. Pwede ba? Pwede. Sige, ugma na lang. Manangit kong daan ni Sir Jericho nga. Dili ko pwedeng guyuro niya, ugma. Okay na nako. Ugma na tamang sa gawas. Amping. Amping sa... Bye. Bye. Ay, naluoy naman ko nung Rudy. Kahit ko payain niyo eh. Ay, si Miss Chloe na nawag. Hello, Miss? Kumusta na diyan sa opisina? Okay raman diri sa office, Miss. May anak ba si Trixie? Wa man, why shooting karon? Dili man na siya mo ari sa opisina. O kung doon na sa shooting, sa location na siya mulahos. Tuod. May lakaw si Jericho karang adto. Kinahanglang sundan ni mo siya. Ha? Lakaw? Misulti siya na ako ang may meeting siya. Sa paniod to. Mo nga dili siya mahimong tawgan. O gusto ko nga imo siyang sundan. Pagtaksi lang. Ha? Sige, bye. Miss, kanang... Hala. Wala na ako masulti niya da. Nga kauban ko na surgery ko sa paniod to karon. Ay, kalampan ba yan akong trabaho, eh? Murag kinugdo na ko yung sweldo. Maniudura man ka ta. Nganong layo naman yung naabdan na to? Sa layo to maniud to. Unsa? Nganong sa layo man gyud? Nganong dili naman ang tamangaon sa duol lang? Ayaw pagbuot. Dagan ko trabahoon sa opisina. Ay ko gilara. Bahala ka. Pero, unsa man, nagbaw ba si Miss Chloe ining akong pagkuyog ni mo? Wa. Kinahanglang may baw siya. Oh, ako siyang tawagan. Ayaw! Ayaw na paning ka!
Chloe, ha? Ayaw lagi kong singka-singkahi. Gahay magugag, oh. Di ka kasabot sultihan, da. Kung dili ka gusto sa puton, wala na ako ni mo ikuyo og paniod to. Layo or ba kitag kanan? May bubag mong hilom na lang kadiha. Doon ako ipakikitaan sa atong adtuan. Unsa? Kinsa naman sa nang pagkikitaan nimo? Lain na sa babay? Hilom na. Takuuman lang ng baba ni mo diha. Ikaw ba? Kung maghimo kag binuang, kanawa ko. Kinaibawag ka nga musulti ko ni Miss Chloe kung unsay ako makita. Ayaw kong patuhuwa na. Unsa? Kung tinuod pang isog kang musulti niya sa tanan nimong maobserbahan sa akong lihok, nganong wa man ka musulti niya, nga gihagkan ta ka. Oh. May babagli ka maghisgot sa imong kabuang? Hoy, gipangutan na talang ka ha. Kung nganong wa ka musulti ni Chloe, nga gihagkan ta ka. Unsa may nakapugong nimo sa pagsulti niya? Ilaw na lagi! Ilaw na! Ayaw na nagisgot eh! Doon ako gusto may numdum sa imong kibuhat. Bastos kang dako! Oh! Nga na naman ni? Nga nang ipahulong man ni mo auto? Sultihi ko sa tinuod. Nganong wa ka musulti ni Chloe, nga gihagkan ta ka. Tungod ka dili ko gusto masakitan sa Miss Chloe. Nagsulti ka kas tinuod? Ha? Kaya sa pamagana gusto ni mo mabati, ha, sir? Naluoy ko ni Miss Chloe. O dili ko gusto nga masakitan pa siya. Ako sa nga nabaldado siya. Basta buhaton gid ako ang tanan nga dili mapuna na iya mga kasakit. Kung nagtuo ka, nga nagkagusto o nalipay ko si mong gibuhat nga paghawak na ako, pues nasayop ka. Tungod kay bisag unsay mahitabo. Wa ko magkagusto si mong gibuhat. Ikaw lang naming bastos sa lalaki nga ako nasugatan. Mahimo mo ba? Mahimo ba? Gigutom ko. Gigutom na ko. Mangita na lang ko nagkakanan, Ben. Nga itong maagian. Ano makabalik ko sa opisina? Kaya may buong niya si Miss Chloe kung ako'y mahatag niyang report. Show me love, you show me love, you show me everything my heart is capable of. And now I can't break away from this fire that we started. You have broken into my heart. This time I feel the blues have departed. Nothing can keep me away from this feeling. Mami, dili mo tabag si Jericho. Chloe, bahay mo pagpapawayo na ni mo yung cellphone? Kanina ka na po nag-contact niya. Basi kang meeting pa. Off ang iyang cellphone. Basi doon na siya importante di mo ha. No, dili, Mami. Wa ko maanad nga manawag ni Jericho ang dili niya tubagkon. Chloe, matuok na si Jericho ang imong mga pagduda. Sa Jericho doon na siya? Huwag na rin pasagdan man ako, ha? No, dili na mahimo. Mabuang ko kung magkauli sila si Trixie, Mami. Pero Chloe, kung importante pa niya si Trixie, dili untaan niya palayason sa Rizal. Ha? Kuwata na lang si Jericho nga mo explain ni kung mo karong gabi. Kung nga nung off ang iyang cellphone karong udto. May meeting ko na siya. Pero dili man na kinahanglan ni off gyud ang cellphone, di ba? Paabutan na lang lagi nga mauli si Jericho. Okay, kakao na gyud ka. Alayo pa yung kapita. Ni amatas bukid. Ganahan ko din eh. Kaya makita ang syudad sa ubos. Oh, okay.
Mayo kay wakay customer karon. Sige na, order. Bisa man siya ganahan nimong kanon. Wakway ka na. Okay, ako ni mag-order para natong duha. Di alam muna ka. Kanino tining dapita? Nang may amagin ni mga undin ni? Saan ang sabkay plano ining tawana? Oh, si Miss Chloe ning nanawag. Hello, Miss Chloe? Hain ka karon sa bansa. Nasundan ba ni mo si Jericho? Miss. Ako siyang nasundan. Hain siya karon. Sa usa ka kananan sa bukid. Kananan sa bukid? Unsa man ang maong kananan ha sa mansa? Ha? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ako, mao, ikaw. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni O.G. Kumpok Rakasa. Dalit sa RMN Drama. Back to me.